Dong gidas dahil liya dong. Kay mga anak na tingali ni dong. Sa mga nagod nga, pito pa lang gani nakabuhat. Na magbuot ra ba ka bata mga anak na rin dali dong dire. Sige, sige. Oh, ahayin mo ng ospital ah. Rami, wait. Dali, Judy, kuyog ka. Wait, di ba graduation man ron mo? Hindi lang ang tingali kung upaso. Mas importante ang imong amiga. Mga anak na ko na sila ya, gidaan nila sa ospital. Mga anak, good. Pito pa lang gani kabuhan ng Ako yan na yung pangutana. Ato na ta sa giparkingan sa mga auto. Tara, mga tuta sa ospital. Oh, sing. Nasa sa dong Ramil og si Day Judy. Ay, salamat ang tao. Di alagid sila. Dong! Dong, Rabiel! Yaya, Minggoy. Kumusta ang asawa? Unsa man, nanganak na si Leia? Unsa man, premature? Geti man pas, doktor. Ambot lang kahoy. Excuse me. Kinsa may tagtubod ni Mrs. Mercader? Ako, Dok. Ako ang bana. Sunod na ako, Mr. Mercader. Doon ako isulti niyo sa opisina. Yes, Doc. Now, ang ano man yun day? Unsa man yun day nahitabo? Huwag kay kaluoy si Ma'am Carmi day. Kitukmod man ko na niya sa Delias Habdan. Ha? Usa may nasold sa mo ko, ngayon mo magitok mo sila sa hagdan! Wa ko siya itukmod. Naligas iyang tiil, maun habong si sagdanan. O dyan dito ka ba? Nga papahayan kasi mong konsensya kung sa'yo may tabog, niliyag siya kasama! Konsensya ba, Oroy? Wa ginas akong bokabularyo ng pong konsensya. Karmi, unsa kang matanas, buklas sa mga tao! Ngayon di ka man makamang maluwi sa mga isikain mo! Mananap na mananap! Maluwi sa iyong isik ka mananap! Apan ikaw! Labaw ka pa unta! Dula kay utok! Dula kay kaalam! Apan nugyong sa iyong paggamit! Ha! Naunsa ka? Yan! Ako tambal! Ha? Mauna! Sige kasuko! Kibaw na siya may sakit sa kasing-kasing! Kanit, lingkod sa dire! Kuhaan ko yung matambal! Sige, kanito kayo! Kanito kayo ko! Alpon! Alpon, naratambal. Alpon! Alpon, mata na! Alpon! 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 Pagmata! Alpon! Alpon! Nanas dong Ramil. Dong, Yaya. Dong, unsa balita? Unsa man? Dong, Kumusta ni Mas Delia? Naman na siya, Ramil? unsa naman dong? Unsa naman dong? Nanganak na si Delia, Dong? Nanganak. Patay ang bata sa kahimugso niya. Ahat ang iyong pagkatao. Si Mami,
Si Mami ang nakaingon ini. Mupauli ko sa bayo. Dong, makitigi ko ni Mami. Dong, pag Kalma lang mabugnaw taon, lang, Dong, Dong, uy. ha? Musamot ni problema. Dawato na lang nato ni problema ha, Dong. Saon taman din Dili, nila ya. kutom ang kinabuhi sa bata. Dili ya si Mami, di kaingon ini. Dinhila mo na mo. Mupauli ko sa bayo. Sudyaan ko si Mami. Dong! Dong! Hoy! Na, human. Girang bataan. Ang way kaluoy kong inahan. Maayo kinanawag ka. Salbahis ka, Mami. Kriminal ka. Gipatay mo ang akong anak. Ramil, pasultiha una ko. Di ako karon sa ospital. Si daddy mo. Wala si daddy mo. Unsay wala? Dead on arrival si Alpon. Ginatake siya. Patay na pag-abot diri sa ospital. God. Usam ning hitabo. Patay sa pagkahimugso ang akong anak. Unya si daddy wala. Ari ako karon dayon, Ramil. Magkinahanglan ko nimo. Hello? Ramil! Hello? Nang, No, Kuya hey. Minggoy, gibalay na si Leia sa private room. Doon na sa third floor. Kining gibalhin naman ko no si Delia Sing. Muuna lang tingay kog uli ninyo eh. Pulos bitaw mo mga babae, kamon levelin diri. Ikaw, Minggoy, kuno sa gani. Si Dong Ramil, pabalik ka in taon dayon din ni Dong, ha? Oo. Kay ang bata in taon, kinsa man tayo mag-claim sa bata? Huwag ay laing maka-claim, siya man ang amahan. Pabalik ka ba ya gadayon, ha? Oo, Sing, wala problema. Na sige, ato na lang ko. O sige. Bye girls. See you tomorrow, Monday. Ato tas, kwartong dali. Mami, Ramil, si daddy. Tuwaron siya sa morgue. Anak, sorry. Sorry gid kaayo. Sorry sa nahitabo mo. Kasakit yan yung trahedya ang nahitabo sa itong pamilya. Ikaw ang nakaingon ng tanan, Mami. Ramil, anak, dili ron panahon sa pagpinasulay. Ni ata sa ospital. Sultihan nato kini mga butanga sa hustong panahon, sa hustong dapit. Ang atong at imanon karon ang haya ni daddy mo. Ughaya sa akong anak. Sa akong anak, magikuhaan mo katungod nga mabuhi ni kalibutan na. Disgrasya ang nahitabo, Ramil. Sa ni Leia, nga wa siya magmatngon siya pagkanaog sa hagdanan. Kanungog ka? Sa ni Leia ang tanan! Butang ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong
magsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahit